Nitong Biyernes sa hapon, gisangat na sa kapulisan ang kaso batok sa suspect sa pag-atake ni adtong miaging simana kang Dr. Charles Sia sulod sa iyang clinic. Serious physical injuries o grave threats ang gisangat batok sa duha ka mga lalaki. Matod ni Cebu City Police Director Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang biktima og sekretarya mismo ang giingong miila sa suspetsado. Gingong hinungdan sa panagbingkil ang utang kay nagpabaylo ang dentista. Unidentified pahinuon sa pagkakaroon ang laing suspect sa krimen. Samtang ipahibaw ni Dalugdog ang sitwasyon ni Sia nga nagpaalim paghihapon karon apan arang-arang nakuno ang usa ka mata ni ini. Sila mismo positively ma-identify nila itong kinsay nagbuhat ato, which is ang boyfriend atong isang kuan atong nangutang. As babae, laki ng suspect? Ang atong napasakaan og kaso kadto lang duha ka suspect, wala man dito tong babae nga katong nangutang. Isa na to i-divulge ang ilahang identity. Pero na nato og case close no kay naa naman tayo na pailan og kaso nya na identify na pud sa ato ang kuan. Ang pagdakop na lang. Sa ang pagdakop na lang kung nanay warrant of arrest.